Gipalitan di ka na, uy, di kay ilok rin imong barbasan. Barbasi po taw ng ubos. Uy, nausa ka kalibon ana taw. Tagas na kayo. Balibo na, hapit na tagsak dangaw. Ah, kareklamador sa di mo ha. Dapat ikay mo kalat ibulimpyo na, ikay mo guna na kay ikaw rin makabenefit sa na. Ikaw pa'y gipalitan na, ako pa'y mga pagunahon mo, ako ka maikog. Oo, oy, imo nga na trabaho kay ikaw na nagyapoy malipay. Di, apil man na Ikaw nagyapoy mga makuha na maayo, balipay maayo. Apil taw na sa proper hygiene taw. Oo, apil sa Uy, proper. na. Apil lagi ni sa proper hygiene, pero imuha ng obligasyon mo trabaho ana. Pang- Kay ikaw nagyapoy mga benefits, ikaw rin malipay. Pang natagam na ko sa una pang kay ano, inig nana sa akto, inig ukay na ko taon sa kalibunan. Sige pa ko, ukay na mga kasabutan, kay pati tagasag sagbot, una pa makitang bangag, diha na, muukay pa ka, pati tagasa barbasa na mo, eh, usa ko taon Kay ka. ikay balbas kay imuha ng Ako trabaho. na magunahon na ano, gipalitan na gani ka na, ako pa mo pabarbason. Oo, ang ting bana gud ikaw di ikaw na mo kuan nagmayo, limpyo, mayo kani gihatag ni para namo, pero dili para namo. Kay ngano? Para gyapon ni sa inyong mga lalaki. Ang taong Ikaw bata man ang mga lalaki ang malipay. Dili man kami. Di, dapay, kuha na, inig akto na sa, nanana sa honeymoon. Oo. Huwag ka kibaw. Di, ikaw ra ba sa, ug nanana sa, kuan, di ra ba ka ganahan nga, lagura ana-ana, ganahan ra ba yung mga kikikikit? Yawa ka kibaw, itong pagkikikikit ako. Bulang, di kay tulor, kabalhibo, nabuko ko, hapit lang ko, natikog-tikog ka. Pero, nanaman sa ka, lami, ako lang giton. Ya, ako may kay nadaas laway. Natural imong ginatulog kay ang apil mo sa na mura naman sa na siyang lamas. Dapay balhibo perting hayita karong balhibo nga guwang na kayo nga kung mas centipeds tong tikuka ka. Uy, sa dulo ka reklamador. Uy, Di dapat pang eh ko ana kay grabe sa ka reklamador. Ako wa ko mo reklamo ato nga time, paminaw. Wa ko mo reklamo ato nimo nga time kay nanahan kita sa ganda na kayo niya. Ikaw nawa na imong itong sa mata puro na puti makita kang ganda na kay ba. Dengan ana na ka mo to. Wa lang yung ko, ako lang yung gigonta. Sus karon kid. Natuon man akong Pila ka mo? Tulok buok balhibo. Balhibo natuon gyud ako. Mao'y nigapos kong tutunlan. May gigi nako ilaway gitigom natuon ako tanan may ginadas laway pero karon din ang gyud pwede. Kailangan na gyud ka mag barbas diha kay Ikay gibalbas ni imuha ni kay nakamura na gyapon malipay, ikaw na gyapon malipay. Binuang naman na imo pang dapat Dili ako ikaw malipay, ikaw lang ako may gyapon. gapalit ana niya ko dapat pag imo nang kuan na kay karon bila na Kaya ka ni kay gipakit-kit pa ikaw. Last nimo. Ako ang di ko mo reklamo sa imuha nga pwede na natagasa ako lang ang Ano may reklamo na nga muaw may taas kaysa balhibo. Basta asa oy kagamay ng imo. Di, paminaw ko ba? Karon, dako last man imong dunggo. Karon, wala naman, perpili namang duwa. Barbasi na, kay ngano, diha na. Kikirtos naman kikir, di ka usap. Wag ka magsama, pati na kong kikir. Nagdigwa ko, kay imo ko gipakaog dugo-dugo nga pure. Oo, ano din na. Tawag. Mura naman na Murag siya. dinuguan nga pure ba? Natural na nga, uy, ay pagsige reklamo, Eh, uy, ay pagsige reklamo. Natural na nga. Kaya pag ko na rin. Ay pag inanti kay asawa mo ka ko nimo, ay pag Kasi inanti. inang ina, pagbabasa na ayos sa sampa, kailangan yun ang mo, waon na mo mga kalibunan niya, kaya ang kainin, limpyo. Sige na. Ah, gabi ati ha.